Sampai banyak. Tumakayo. Sundan sa palaid sa ni manok na kita. Takadrip. Kami nun. Takadrip. Gutom kayo sa may manok sila. Manok. Ano ko sila ba? Uy! Ayun! Ano ba yung masang ni? Itlog! Masang di ba? Uy! Yapan dyan! Uy! Uy! Saan ni bungo ni? Apa tu? Ambil balik. Saan ni bungo ni? Bungo lo, dalam situ. Akan yung tangga. Itlog ulo sa manok. Itlog sa waka. Ano? Sama ni. Kamay ala. Suju ko ba? Sama ni. Sakit. Hindi kita. Bangun kami, bangun. Busuk ko na. Aduh, utin sa unggoy.